Akusasyon aron mangita og ebidensya, inay mulatag og ebidensya aron suportahan ang ilang mga akusasyon. Kini matud pa ang gipadagan karon human gideklara sa House Justice Committee nga sufficient in grounds ang duha ka impeachment complaints batok kang Vice President Sara Duterte sumala sa defense team niini. Sa pahayag nga gipagula sa Defense Council ni Vice President Sara Duterte, preliminary pa ang finding sa House Committee on Justice nga sufficient in grounds ang ikatulo o ikaupat nga impeachment complaints batok sa bise. Dili kini ang pag-ila sa kamatuuran o pagpangita sa tulubagon. Wala sab nagbago ang ilang posisyon. Dugang pa ang mga reklamo daan ng depektibo. Namugna kini sa mga konklusyon, spekulasyon ug naratibo nga wala nakaangkla sa hugot nga kamatuuran nga kinahanglan ubos sa konstitusyon ug balaod. Ang gipresenta matud pa nga mga akusasyon aron mangita og ebidensya ug dili mao ang mulatag og ebidensya aron suportahan ang ilang mga akusasyon. Dugang sa depensa, ang proseso kinahanglang dili idumala sa bisan unsang political agenda apan base sa konstitusyon, balaod ug makasaligan og hugot nga ebidensya.